Kadtong ligdong gamay nga tingog. Hulyo 13. Mga Hebrewhanon kapitulo 3 mga bersikulo 7 paingon sa 8. Kung pagapatalinghugan ninyo karong adlawa ang iyang tingog, dili ninyo pagpatig-ahon ang inyong mga kasing-kasing. Ang konsensya mao ang tingog sa Dios. Nadungog taliwala sa panagsumpaki sa tawhanong mga pagbati. Kung kinisuklan ang Espiritu sa Dios, maguol. Ang mga tawo adunay gahom sa pagpalong sa Espiritu sa Dios. Ang gahom sa pagpili gibilin kanila. Gitugutan sila og kagawasan sa paglihok. Sila mahimong masulundon pinaagi sa ngalan ug grasya sa atong manunubos. O sila mahimong dili masulundon ug makaamgo sa mga sangputanan. Ang Ginoo nagkinahanglan kanato sa pagsunod sa tingog sa katungdanan. Kung adunay laing mga tingog sa atong palibot nga nag-awhag kanato sa pagpadayon sa sukwahi nga dalan. Nagkinahanglan kini og hugot nga pagtagad gikan kanato aron mailhan ang tingog nga nagsulti gikan sa Dios. Kinahanglang atong suklan ug buntogon ang hilig ug sundon ang tingog sa konsensya nga walay pag-uyon o pagkompromiso. Kay basin ug ang mga pag-aghat niini mohunong ug mobuot ug mokontrolar ang kagustuhan. Ang pulong sa Ginoo moabot kanatong tanan kinsa wala makasukol sa iyang espiritu pinaagi sa pagdeterminar nga dili maminaw ug mosunod. Kini nga tingog madungog sa mga pasidaan, sa mga tambag, sa pagbadlong. Kini mao ang mensahe sa Ginoo sa kahayag ngadto sa iyang katawhan. Kung kita maghulat alang sa mas kusog nga mga tawag o mas maayo nga mga oportunidad, ang kahayag mahimong kuhaon ug kita mabiyaan sa kangitngit. Ang mga pangamuyo sa espiritu nga napasagdan karon tungod kay ang kalipay o hilig padulong sa sukwahi nga direksyon, mahimong walay gahom sa pagkumbinser ug gani pagdani ugma. Ang pagpauswag sa mga kahigayunan sa karon uban sa maabtik ug andam nga mga kasing-kasing mao lamang ang paagi sa pagtubo diha sa grasya ug sa kahibalo sa kamatuoran. Kinahanglan nga atong ampingan ang usa ka pagbati nga sa tinagsa kita nagbarog sa atubangan sa Ginoo sa mga panon. Walay pulong, walay buhat, walay huna-huna, bisan pa ang angayng pasudlon aron makapasilo sa mata sa usa nga walay katapusan. Kung atong bation nga sa matag dapit kita mga sulugoon sa labing halangdon, kita mahimong mas mabinantayon. Ang tibuok natong kinabuhi makahatag kanato og kahulugan ug kasagrado nga dili gayud ikahatag sa yutan-ong mga dungog. Ang mga huna-huna sa kasing-kasing, ang mga pulong sa mga ngabil, ug ang matagbuhat sa kinabuhi makahimo sa atong kinaiya nga labaw nga takos kun ang presensya sa Dios kanunay nga mabati. Himua nga ang pinulungan sa kasing-kasing mao ang tan-awa ania ang Dios. Unya ang kinabuhi mahimong putli, ang kinaiya nga walay buling, ang kalag sa kanunay mabayaw ngadto sa Ginoo.